Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Balik namin son diri sa itong pagtuon sa libro sa Taga-Roma o gratis gutanan karon mao ang balaod o konsyensya mukom sa tao. Nahinaot ko nga nakas kapis kay panglawas o nalipay ko nga nagpadayon ka sa ika-18 na nga parte sa atong pagtuon. Atong basahon ang Roma 2:12 ngadto sa 16 matud pa. Ang mga dili Hudyo wala magbaton sa balaod ni Moises, nakasala sila og nangalaglag nga dili pinasikad sa balaod. Ang mga Hudyo nagbaton sa balaod, nakasala sila og hukman pinagi sa balaod. Kay dili pinagi sa pagpamati sa balaod, ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Dios kun dili pinagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudyo wala man og baton sa balaod apan kun sa kagalingon nilang pagbuot magbuhat sila sa gisugo sa balaod, sila mahimong kung sila nahimong balaod sa ilang kagalingon, bisan tuod wala sila magbaton sa balaod. Nagpakita ang ilang batasan nga ang gisugo sa balaod na sulat sa ilang kasing-kasing, ang ilang mga konsyensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit ang ilang mga nahuna usahay naglaban kanila o usahay nagsupak kanila. Sumala sa maayong balita nga akong giwali mao kini ang mahitabuon niya niadtong adlaw nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga nahuna diha sa kasing-kasing sa mga tao. Mao kadto ang Biblia atong hisgutan ang buot ipasabot sa atong gibasa. Ang simbahan sa Roma gilangkuban sa duha ka grupo, Kristiyano nga mga Hudyo ang kagikan ug mga magtotoo gikan sa Griego ug Romanhong kalibutan. Ang una dunay kaalam sa mga gisaad sa balaod ug nagtuman sa tradisyon sumala sa daang Testamento. Samtang ang mga Kristiyanong hintil walay gisunod nga mga sugo sa ilang mga kinabuhi apan milakaw subay sa gahom sa Espiritu ni Kristo. Gikonfirma ni Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Hudyo nga kaliwat nga ang Dios mohukom kanila sumala sa daan nga balaod diin mao ang imahe sa iyang kabalaan. Ang pagdungog sa pulong sa Dios dili makaluwas apan ang espirituhanong unahuna ug taas nga mga pagampo dili takos tungod ang Dios kinahanglan sa pagsunod sa kasing-kasing ug kinabuhi. Gusto niya ang iyang pulong puy-an nato ug ang atong kinabuhi mausab pinagi sa iyang pulong ug mga kun ang mga Hudyo pagahukman sa matag kalapasan ilang mabuhat batok sa balaod tungod ang tanang kalapasan giila nga kaaway sa Dios. Ang pagsulat ni Pablo nining mga kamatuoran iyang nadungog sa iyang espiritu. Ang paglalis batok sa Kristiyano ug Hudyo nga mga kaliwat kinsa miingon wala kami balaod o wala kami kaila sa napulo ka sugo unsaon nato pagdala sa Dios sa adlaw sa paghukom. Kami luwas sa paghukom. Mao ni mga isuon ang mga panagtigi sa mga Hudyo nga mga Kristiyano o mga Kristiyano nga gikan sa Griego nga kaliwatan o kining gitawag nato mga hintil. Prangka nga gitubag niya ang katarong sa Dios sa tanang panahon dili mausab. Bisan siya nasuko ngadto sa wala magtagad sa balaod ni makadungog sa mga sugo o mga saad o nakaila sa kugma o kabalaan sa Dios
Kay ang magbubuhat nagbutang sa matag tao sa usa ka sensitibo, mabantayon, mapugnanon, mapahimangno, pagsaway kung pagsaway sa konsensya. Kining mga panghimangno talag sa matago sa hilom nga murag nahigot sa mugawas. Kung mugawas sulod kanato, ang mga nabilin sa imay sa Dios kanimo dili mahilom sa tanang panahon. Imong konsensya maghukom kanimo og dili ka makapahulay gawas lamang diha sa grasya sa Dios. Mao kini hinungdan nga daghan sa mga katawhan masub-anon og nahadlok tungod kay nagpuyo sila sa ilang konsensya ug wala kini nila gihinulsol maski sa ilang konsensya mabantayan sila sa ilang buhat giunsa nila kini. Nagpasalamat ka ba sa Dios sa imong konsensya? Kini ang mabatasanong balaod nga magmugna kung nagmugna diha sa sulod kanato. Bansaya imong konsensya sa ebanghelyo o isilsil kini sa nahuna sa gugma sa Dios aron mapasidan-an ka sa insakto nga giya pinagi sa direksyon sa Dios og ikaw malakip og andam sa matag maayong buhat ug dili ka mahulog sa katapusang paghukom tungod kay ikaw nagpuyo sa kaharuhay sa tingog sa Dios sa imong kasing-kasing. Apan kung dili nimo ipadulot ang pulong ni Kristo ug dili nimo paminawon ang mga reklamo sa imong konsensya og mupadayon ka katig-a og imong himuong matarong ang imong kagalingon pinagi sa imo ra usab nga kagalingon nan ang imong konsensya mo barog batok kanimo sa katapusang adlaw. Iyang imatarong ang Dios og kini muhukom kanimo. Wala kay laing paagi sa imong kahadlok kun dili budangop ngadto sa ebanghelyo kay kini magtug-an kanimo nga siya imong maghuhukom, imong mangluluwas busa pagdali sa pagduol kang Hesus kay ang imong unahuna kung ang imong unahuna makitag kalinaw diha sa imong kalag. Kahibalo ka ba nga ang katapusang paghukom sa Dios anaa sa kamot ni Kristo? Kahibalo ka ba nga ang tibuok ngalan sa maghuhukom dili lamang Kristo apan apil si Jesus? Ang diferensya sa duha ka ngalan mao nga Hesus iyang pangalan samtang Kristo paghulagway sa iyang buluhaton. Si Jesus ang usang gisantalanahan nga puno sa gasa ug hiya sa Dios kinsa nga labing gamhanan ug kinsa naghatag sa gahom sa paghukom ug pagluwas. Busa ang apostol nakaingon nga ang Dios mohukom sa kalibutan nga dunay misteryo sumala sa ebanghelyo din si Pablo nagbugna bahin kang Hesus. Kinahanglan nato nga maila kung unsay gipadayag sa ebanghelyo ni Pablo nga apil sa iyang gisulat ngadto sa mga taga-Roma kabahin sa adlaw sa paghukom. Magampo kita igsuon, wala ang Dios kaila ka kanako kaysa pag-ila nako sa akong kagalingon. Tun-an nako ang buhat nga gipadayag kanimo, naghinulsol ako sa akong sala o gipanghayo kanimo ang ipadayag kanako tanang nakatagong sala aron akong madala sa akong kagalingon sa kahayag sa imong anak. Una sa imong pag-abot sa hadlok nga adlaw. Sa ilua ako sa akong mga sala ug sa imong tingog nga sa akong konsensya ug akong pagbuot sa pagsalikway sa imong tingog. Hatagi akong determinasyon ug gahom sa pagbuhat sa sugo sa imong gugma. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.